Kanan hasta mo ang moduyog ni ining mga eskwelahan din ni Sugbo. Although gideklara ning holiday, duha ni kaadlaw ng holiday ha. Kay 24, Pebrero 24 at Saturday celebration as Dakbayan Sugbo. I think ika-89 katuig. Sa ang Dakbayan Sugbo samtang ang ika-25 EDSA. So duha ni kaadlaw holiday ang Cebu City raha ang duha way labot Mandawi og ang Lapu-Lapu usara na ilaha. Naloko na. Ang Saturday celebration 24 Cebu City rala. Wa mo'y labot yahong. As kan problema has mga barangay kapitan sa Dakbayan Sugbo karon mga panahon na ambot sa Mandawi. Ambot dito sa Opo. Human mayon nini nga way batasan. Nini aligado siya, way batasan. Ako na kortesiya. Kaning ubang yang mga mayor yang gingan lagoy batasan, wa man ni kasong taxibisyo. Na problema ron ang mga kapitan pero haman si Franklin Ong ang ABC President. Murag naamang na no Franklin Ong hilom naman kayo. Ang problema ang mga barangay captain sa Dakbayan Sugbo kay matod pa karon matag adlaw kinahanglan gyud untang hipuson ang mga basura sa ilang tagsa-tagsa kang mga barangay. Problema ron kay alternate na ang ilang paghipos og mga basura. Tungod kay gilimitahan na lang ang Dakbayan sa Sugbo og 150 metriko tonelada matag adlaw ilabay dito sa lungsod sa konsolasyon sa Puog. Ang maong basurahan gi-operate sa Asian Energy diin nahimutang dito matod pa ni aligado naguba na ang dam. May batasan. Danis din ni aligado. Pagkatarong musultis publiko pero pastilan pagka naghanag kaso hapit pa ipapriso. O niya ang Dakbayan Sugbo matod pa mo tigom ni ngatong 500 ngatong 600 toneladas matag adlaw 150 ra ang ipalabay dito sa konsolasyon ambot og sa asa ni tigumang inyong basura unya sumabot pa mga adlaw mo mo expire na og ang kasabutan temporaryo nilang paglabay sa konsolasyon og sa Cebu City lang ha 30 días ra ang temporaryo amot asa ni. Di ay nagsige gyud perting langasan ning uban ay mo to si Konsehal Joel mo to langas kayo. Kini nagsige langas wa sad ni gid nagisugyot og asa kay karon dunay signature campaign diha sa pinanguluhan sa barangay captain diha sa barangay Binalew nga ilag yung untang gustong ipasira na gyud ang basurahan dili sila labaw nang di sila ganahan ng waste to energy facility nga tukuron tungod kay baho kuno kay lang ilong. Pero si Mayor Nestor Arcibal wa kanang nga nagipakatap nga magtukod og waste to energy facility des Binalew gyapon wa na magikan sa iyang baaba og labaw nang wa na magikan sa city government kundi sa mga interesadong muguba sa iyangan kabahin sa paglabay ng basura. Hasta naghana. Ang looya samtang dito sa kauluhan na gipaabot ay nindot kay ning gipaabot. Gipaabot ang debate. Kani mo nindot. Debate nila ni Prutsay na senador. Gipasangin lang Prutsay na si Rodante Marcolita. Ug ang pro-US although siya gyud ang nagkuan naningkamot aning katubitang decision sa kuan kabahin sa West Philippine Sea sa UNCLOS United Nations on the Law of the Sea UNCLOS arbitral ruling ani daog ang Pilipinas si retired Supreme Court Justice Antonio Carpio gipaabot ang ilang sangka paggiga ning debate ni Carpio og ni Rodante Marcolita ang pro-China o pro-US nga protagonista. Nalok. Bati mo nyo, ikaw man og naim, why mo daog pagbugno sad mo. Kinamrasay mo duha. Pero si Senador Bongo, orang na-discourage sa gusto niya mupahawa unta sa minorya o niya mag-independente na lang. Matod pa niya nga wa siya kasabot sa iyang mga kauban sa Senado kay pirting linugo ay hangtod karon kay matod pa dili gid siya mobiya isip
Duterte supporters kay matod pa katos tatay digong niya. Nalok. Inugos mo to siyang digong mo nang nagtatay. Matod pang Senador Bongo kinahanglan yun nga unta ang mga Pilipino makasinati og serbisyong tinuray dili kay kinawatay. Matod pa niya pertin laghanang kawatan karon sa nasod pero wa man gihapon maapil. Ang giingong banggiitang tulisan sa puntel sa gobernong si Martin Tampaloslos Romualdez. Naloko na. Perting lipayan ni Senador Cis Escudero, kabahin ni Paibaw sa Department of Education Secretary, nga si Sani Angara nga ang iyang probinsya sa Sorsogon mahimong pilot area alang sa expanded classroom construction. Matod pa niya iyang giauha gani ang national government aron mag-umol og tripartite agreement tali sa Department of Agriculture, Department of Public Works and Highways, DepEd, aron mapatukod og dali ang mga pasilidad o mga classroom sa matag lugar lukop nasod. Apil na niini ang DA kay matod pa na ay mga yuta nga maagian o himuog ka sana padong sa pagtukod og eskwelahan hinungdan nga matod pang Senador si Escudero kining tanan kining pilot area nga gihimo sa DepEd ang iyang probinsya sa di madugay mamahimo na ning lukop nasod ang pagpadali ang Department of Public Works and Highways murag wa nagi makasapian ani. Although murag namino sa man to kay gipanangtang naman tong banggiitang gipasangin lang banggiitang tulisan sama nilang Danilo Village. Mga banggiitang tulisan na mayong basura pa more. Iya dire ang Royal Blood. Taon-taon di ay atong balik kag hisgo tong ahintig basurahan Jimbo Burgonia. Nyor, ang imong pagkaahintes basurahan okay ka. Ma'am Rihanna Moreno to dito sa Germany, Hamburg, Germany. Mayong gabihin ninyo ma'am, watching from Hamburg, Germany. Shout out ko sa tanan taga Baybay City Leyte. Of course, ang mga pamilyang Radasa, pamilyang Moreno, silang Attorney Libby Baligod ug si Ma'am Malot Baligod may buntag diretso na pamilyang diretso na diretso to Danau City. Ay yun ano yung mga diretso sa Danau. Salamat kayo ma'am ha. Ako karon po ko kabantay na yung mga diretso dito sa Luzon. Atong diretso ako og katong pamilyang hapit. Ma'am Rowena. Salamat ma'am ha. Mas sila mga politiko diya sa Pilipinas. Oroy, pertig yun. Pero gabag, wa pag yun na sila mga preso ng mga kongresistang mga tulisan sa gobyerno. Tinuod bitaw? Mga kawatan kayo, so paitas mga politiko sa Pilipinas. Matod pang Ma'am Rowena Moreno, ato na silang iampo ang mga preso na unta sila. Pero unsa ampo di amay wa magani gyud madagin ma'am singgit bere atong amigong football pud kamayo sige bere sa singgit og Yawa! Pawa! ayo magsilbi. Matod pa niya nga piti ko nung kuwatan. Napay daghan kanit lang kayo ha kay ato sa nang ipang-acknowledge tanan before tamo commercial break. Loading ang page boss. Ay mo ha diyan kuan butter me loading. Wow, ingon si Boss Cyrus Anthony Buhat. Pasig ka nang imuhang internet diha daghag buhat mo. Kakarita kay ato sa nang gandaghan pa rin na. Lah, di naman yung mabasay. Ipangtabunan naman yung commercial akong kung ano pangtabunan o commercial akong Facebook. Sura ni. Ha? Tabunan? Gigupuhan? Loading ang page. Oy, di apay usa. Juan o Gabang. Kay bawon mo taga din kay taga Kanaw. Oh ba? Dili loading dili boss ay imuha na. Ikadapita ron boss. Matod pa niya, good morning kuno si Cyrus Anthony Buhat ang labing busy sa tanan kay daghan og gibuhat at ang kulbaan ni. Oh ba? Ang Royal Blood ingon sa nagpasilong sa dire sa itambayanan sa mga adunahan ay hasta Facebook wa ko kakwa pwede ilansan ang mga hiniktan karon kay init na ang panahon yes
Kasta Facebook mo, so kaya, kanot mo, Glenn, ha? Huwag ko kakuha sa imong kuan. Dili makita ang imong naong sa YouTube. Nga naman eh. Di makitaan? Ila ta tutukan. May danaon sa naman eh. Tutuki lang. Nag may buntag Sir Dimla Francisco Jr. matod pa niya. Shout out sa siyang pinanggang kapika si Ma'am Guadalupe. Happy Valentine's. Ugoy ka sana. Oh, di pa bang gani oh? Ang akong suod nga igala ha. Ang amigo sa ning XY si Boss Jerry Auri, ang retired Navy officer. Boss, morning. Si Daniel Okay, morning sir ha. May igan pa sumala ni Glenn Ongre, mabuhi ka. Boss Marlon Capasio. Kada tanda kay kong nabiyaan din eh. Kaning umang lain ang mga kwantos gawas nasod, nabasa na nako ni kaning uban wa pa. Pero ato ning klarohon lang, ang katuntuas Canada nga pertin daghana og kuan dito kanabang snow ato gipanadon bisag usa lang kasako para maka kuan ta dire maka sa tawag na makahalo-halo ta inig uli ninyo. Daghan og fans. Salamat Ma'am Rihanna. Pero mabalik ko totoo dumanin ni mga mensahe posibleng makontak na to si Mayor Mr. Archival or any government official, Cebu City government officials aron mahinabi na to bahin ning basura kay pati nang bahua sila. Naloko na. Ini aligado buotan kayo basta pasultiyon ari labi na ari on air. Abi ninyo ko ana kani ato. Naloko na. Pero yung si Ahong oy.